Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Timayaon ikaw o Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan kon si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao, busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna inikabati niya sa tanang mga isulti ni Juan. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias, nahitabo kadto sa sumad sa adlaw natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nakapahimuot siya ni Herodes og sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og dangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon. Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang panumpa at tumangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado og gihatag ngadto sa dalagita og gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Si Herodes nanalipod ni Juan nga magbubunyag aron dili mapatay ni Herodias. Pero sa katapusan napatay ra gyud si Herodes. Nahibaw mo nganong nawagtang ang kusog ni Herodes sa pagpanalipod ni Juan batok sa kanang pangandoy ni Herodias nga patio niya sa Juan, ngano mang namuramag nabuntog ang depensa ni Herodes ngadto ni Juan. Sa may rason, niila man ta siya ni Juan nga balaan og maayo nga tao.
muna iyang gidipinsahan. Gani ganahan siyang maminaw sa mga pulong ni Juan, pero wa gid siya kapiog. Napatay gid niya si Juan tungod ni Herodias. Murabag napildi siyang Herodias. Baw mo ngano? Wa mo kay baw. Mao ni ang resulta kung kita makasala unya atong panalipdan ang atong sala. Kay si Herodes manggod na nalipod sa iyang sala, ni justify siya sa iyang sala. Unsa mang salaa? Adultery ang asawa sa iyang igsuon nga si Herodias, iya sang gipangasawa. Murabag og ato nang tan-awon sa atong Katoliko nga sitwasyon, murabag ang bayaw ni unay og kabit sa asawa siyang igsuon. Ganahan mo ana? Unsa may itawag ninyo sa inyong igsuon? Duha ka buk imo igsuong laki, ang usa na minyo, nya gikabit sa daring usa. Nya minyo ra basad? Ana. Una, gasigig sulti si Juan nga di na maayo. Ang nahitabo, kay gidipinsaan man ni Herodes o ni Herodias ang ilang sala, niabot yung panahon nga ang balaan nga tao nga nagsigig sulti batok na ining maong sala, ilag yung gipatay. Nya unsa man ay resulta din sa atong application sa atong kinabuhi, basta mo dipinsa ganita sa atong sala, bisag unsang salaa, moabot yung panahon nga duna kay mapatay nga buutan nga tao. Lingi ay mong tupad, yung napila na imong gipatay. Napila na kabuk imong gipatay ba nga buutang tao. Prago na nang mamakaka. Nya dunay taong buutan nga magsigig ingon nimo isulti ng imong kuan oy gibuhat kay ngilad man ang mamakaka. Unsa may imong buhaton? Imo siyang og sa ari ka sa og imo nang friend sa cellphone i-block. Oh, patay na. Or unsa na yang tawagan na? I-unfriend. Oh, patay na. Or di na nimo tagdon. Buang-buang man kaday ka, ako mo nimong pakasadon. Wala. Imo na sa siyang gipatay, either physically or spiritually. Kada bang di na nimo tagdon, ako mo nimong pakasadon, ako pa yun. Pranang mo ingon, panalitan na akaroy bana, nangabit, niya ingnon ka sa imong amiga, nga buutan kayo. Dahil di man yun na maayo nga imong buwagan, imong bana, dawata lang gunagod, kay saylua lang ba, kay mo biya na isugos, ginoy, magsigig isag sulti ana, niya galagot na yun ka sa imong bana, kay nangapit lagi, di na ni mo patyo ng naang tawhana. Oy, di na ka muduol anak niya, di na ka makigstorya, di na ka makigkuyog-kuyog, ay mo nang gipatay. Unya kung mamugos gid siya, mayon siya, sige patyon tagi ka muanga ka. Syunala ka sa akong kahimtang da. Ana, kay imo namang gidipinsahan ang imong sala. Mapatay gid nato ang mga buutan. No gina siya. Pero kung muangkon tas atong sala, magpaubos ta or maningkamot ta pagpatay sa atong sala, unsa may resulta? Maparihas sad ta ni John the Baptist. Unsa may iyang kinaiya? Andam magpakamatay paras makasasala. No, moy irony ba? Kung patyo na to atong sala, andam tang magpakamatay paras makasasala. Pero dipinsihan na to atong sala, andam tang mupatay sa mga buutan. Ni kaduhang lingi sa imong tupad na unsa may imong gustong patyon, ang buutan o imong sala. Sige. Unsa maroy imong patyonon ba karong orasa, karong adlaw, unsa kay imong patyonon, ang sala o ang makasasala? Bantay kanang mga ginikanan nga magsigig panglatos sa mga anak, imo naman ang gipatay ang ilang kalipay.
Tungod lang kay nagsigig dagandagan nya ambak-ambak nya imong badlongon honong na ha, sigig yung dagandagan, adugay imong yung makusian. Kanang ilang gibuhat nga dagandagan, ambak-ambak, sala day na dili. Di na sala oy, kalipay manggunagod. Kadaghan din nga sigig organize og fun run. Fun run ba? Dagan. Dagko magay nagbayad. Wa malagi na nimo badlonga. Nagan man na, hasol pa kay karsada, i-close pa gani ang karsada, haron lang yun managan sila. Nya nano imong anak nga dagandagan des inyong hawanan, imo na nung gilatos. Nya kadang singgit-singgit, kadaghan diyang ga-disco, kusgon pa bagay, bum, kanagan yung video okay, siyagit-siyagit, mga yabag pa kay tingog ang uban. Nya kusgon lang yung kanta, kay aron dako og score. Wa malagi na badlunga. Nya imong anak noon nga lipay kayo sige siyagit imo na nung gihapak ang baba. Gipatay nimo ngano man gidipansahan nimo ang imong sala. Unsa man ang imong sala? Garbo. Ako'y masunod. Ako'y masunod. Nganong gisupak ko nimo. Gibadlong na biya ka. Giingnan tan biya ka buanga ka. Ana day ka no. Wow, day na imo. Garbo. Nya dipinsahi, patay ginang anak nimo. Patay ang iyang kalipay. Patay ang iyang pagtahod nimo, mo na ka na mga anak nga linatos, dinagmalan sa mga ginikanan, binunog, maglagot nas ginikanan. Tanawa ini kadagko kusog kay na mo tubag-tubag. Tutok mamuna ko. Pangutan na imong tupad na di ka mo tubag-tubag sa imong mama o imong papa. Pangutan na. Labi na gid ini kadagko na, mo tubag na. Patyon sa nang ginikanan. Kalabi nagmamasakito ng ginikanan, niya taas kay sugar, niya ang gasto ang anak na, kay maunay nagtrabaho, niya moingon ding anak, ay pag-inom anang soft drinks maha, ay pagkaon anang pan, pag uli, moingon dayon ang imong kaubas balay, uy, kana imong mama perting kaos pan dito, imo na sang kasaban, ikaw mo ba? Unsa man ka? Gahi ba ni mong uwi? Mura ba yung ikay mo gasto anang imong ko? Niyang pa-hospital na sa kaon, sa may tabo na ko, yaw-yawa na sa nimo. Katong imong ipangyaw-yaw sa una nga, kagahi ba ni mong uwi? Kabadlungon ba ni mo? Mausa na word nga gamiton sa imong anak. Kabadlungon ba ni mo? Kagahi ba ni mong uwi? Kahit yung imos-mos ninyong duha. Pinatyanay na ta. Pinatyanay kay magdipinsa tas atong sala. Pero kung atong patio ng atong sala, kanang garbo, kanang kaulag, kaning kang Herodes, kaulag man kanang pagpamakak, andam tang magpakamatay para sa mga makasasala. Muna si Juan nga magbubunyag, kalma ra kay siya. Wa gyud reklamo, way nasuwat diri nga nakigbugno si Juan didto sa birdogo nga muputol siyang liog or nireklamo siya. Wa gitaon ra niya iyang putol na yun. Katulong lingi si mong tupad na sugot ka maliwat kang Juan. Okay ra nimo mapariha kang Juan. Panalitan daghan ba sad karon nga gipamutlas liog pero musugot ra. Kana bang defamation? Kana bang dauton ka? Kana bang kita bugal-bugalan? Dili respetuhon, mura na beta nagiputlas liog, kana bang wala na kay naong para nila. Ang imong naong, ang imong image, ilan nang gipatay. Lago na ng mga ugangan, sigihag libak ang ilang umagad, sigihag daot, butang-butangan, pagsulti nga, huy, tapulan kay tanan, huy, hugawan kay tanan, niya og laki sa, gadako lang kaon, anang buang-buang. Mura gyud baboy mo kaon. Libak-libakon ba ni ara nagsalig nga mo ambot lang iyang sweldo gihatag man na ang atong anak sus kadako gyud kaon libak-libakon ba sa ato pagiputlan na kagliog ang kuyog ang pari mingon sus sige pamaligyag slat sus sige lang nabaligyag slat hingwarta kay estanan nasi daghan nang nagkuan din nagputol sa kong liog pero okay ra gyud. Malipay ra gid tag putlan tas liog basta naghigugmaay lang gid ta kanunay or nahigugma ta kanunay. Pasabot usbon ako maliwat unta ta ni Juan nga gipatay niya ang iyang sala
ug naningkamot siya pagtudlo nga mawagtang ang mga sala sa mga tao, kay siya man ang nag-una ni Hesus, nag-andam sa dalan. Matod pa ni Juan nga magbubunyag, andaman ninyo ang dalan para sa Ginoo, biyae ang inyong mga sala. So ang gipatay gid ni Juan mao ang sala. Mo nang gasigi sa siyag sulti ni Herodes ug ni Herodias, sala ng inyong gibuhat. Kani si Salome, kaning dalagita nga anak ni Herodias, angan ani niya sa tradisyon Salome. Anak ni siya sa kadtong igsuo ni Herodes, bali nahog ni step daughter ni Herodes. Kanirong gihisgutan nga Herodes dire, anak ni siya. Nya naay mga duda-duda kaning pag-ingong Herodes, ihatag nako nimo bisag unsa, bisag katunga pa sa akong gingharian. Naghuna-huna na sa si Herodes nga iya na sang asawahon ang dalagita, kay gwapa man. Ang iyang pag-umangkon ba, iyang asawahon. Oh, kuan lang na kanang mga kuan lang na ba, lantaw-lantaw. Kay ngano man, eventually kini si, akong gibasa sa Google, kini si Salome napangasawa ni sa lain na sang igsuo ni Herodes, iyang uyuan. Nyawa sila kaanak, namatay ang iyang bana nga iyang uyuan, napangasawa na pod siya sa iyang igagaw igtagsa, usas mga anak sa mga igsuo ni Herodes. Og dito siya nakaanak og 3 ka buok. So anak ra gid ni sila, pamilyahay ba? Moto si Salome natagaan gyud og award kay porting ibuga ni Herodes ngadto iyang last ba kanang kaulag ba? Kaulag. Nang ay mo kumpiyansa. Daghan nga matay anang kaulag, di ba? Way giila na pare, mga kings, mga queens, daghan kay nga matay ana tungod anang kaulag. Ambot ang mga madre og apil ba na sila, pero na apil sa tingan ay mga buangon sa nang ubang mad parehara man mi ana. Mao na challenge kini nato. Unsa may challenge? Patyo na to atong sala, bahala nag maghilak ta. Usahay maunay na tong patay ang atong kaugalingon tungod sa pagpatay nato sa sala. Nang litan ko, pare, na mag-text, Father, I love you. Ana. Nya giganahan sa ko sa nag-text na kog I love you. Unsa may akong i-reply, I love you to. Depende. Og akong ubanan ang akong kaulag, may mo ko I love you to, asa man ta magkita. O ana. Pero ako ganing patyo ng akong sala, may nga radyo ko niya, iampo lang na sa Ginoo, God bless. Nya iguman hilak na ko, ano guna ni Lord? Ay, kasayang. Mauna magita ni. O di ba? Di akong gipatay ang akong kaugalingon. Wa na ko sunda, murag akong gipatay o gunay. Mas mayo pag atong patyo na atong kaugalingon, mga gana, kaysa patyo nato ang mga buotang tao. Panalitag ako ginang tumanon niya, makitaan ko sa usa sa kaning mga lectors dinhi, mga buotan ra ba kay ni sila. Niya mogi pagkakita nila na kung nigawas ko sa motel, gaagbay ko sa madre. Joke, kaning gaagbay ko sa katong babae. May maglakulo si Pader. Mas scandalize, mamatay ang ilang pagtuo. Ay, Pader siya. Di na kumusimba. Uy, di na kumusimba. Kaluon ba ng Pader? Uy, patay. Daghan kayong mamatay. Mana, mas may pag ako'y magpakamatay kaysa kamoy mga matay. Ingna dayon sana all. Kinibang pagtabang basta tong isig katao, bahalag nagkalisod na ta, mauna siya'y pagbinuutan. Muna, kamong namalit og slat, mura rasad mo nagpatay sa inyong kaugalingong gusto, igpapalit unta na nimog pagkaon, igpapalit na nimog bagong gadget, gipalit nimog slots dire, pastang nindota na, no? Daghan kayong malipay, kay imong gipatay ang imong kadaog, ang imong kahakog, maunang nakapanghatag ka og kalipay nganhis simbahan. Muna nga to rong update sa atong slots, ako lamang sultihan sa
holy pads, holiness, peace, and divine salvation nga slots para sa National Retreat for Priests. Ang atong total nga halin niabot nag 6,491 ka slots. Pakpak na niya sa ato sang 10 slot challenge para aning holy pads niabot na sad og 237 ka 10 slot challenge. Pakpak yapon. Nya naman ta special slot nga HSSG, Healing, Strength, and Spiritual Growth para ni sa atong karong foundation anniversary, September 5, 6,000 radi ka slots. Ang atong halin niabot na sad og 634 ka slots. Pakpak na sad. Nya, nganong namakpak man ta? Worthy ba ta nga hatagan aning maong pagpaambit na di man kitay naning kamot para sa ilang kwarta? Gihatagan ta, malipay ta, gipatay sad nila ang ilang kaugalingon nga garbo or ilang kaugalingon nga kamaterialistic. Nya na lipay pod ko kay ang ato dinhing head sa Pastoral Council si Brad Boy Mantuhak, mao sanay nagmugna gyud sa nagtukod aning atong simbahan karon. Naray ang asawa anto naray ang asawa dire naray Sister Lalay ning istorya siya nako kay naa man ni sila'y eskwelahan din sa tuas Balamban kaning best Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation partnership niya sa TESDA. Storya may gabi pag-meeting na side bit ni namo nga sa una 500 na ang iyang estudyante nya niingon man ang TESDA nga pun-a na nako pag-andam og facility. So nag-andam siya bag-ong mga buildings, bag-ong mga rooms, hasta pagani dormitory nga mo maka-accommodate og 1,600 ka mga estudyante. Nya karon kuno ang naka-enroll pa didto 1,300 ka estudyante. Kuangan pa kunog 300. O naingon siya, matabangan ko nimo padre nga ma-announce ni para daghang mo pa-enroll dito kay anugon kay tanan. Full scholar man full free ba? 3 years ang education free educational allowance, free book allowance, free workshop uniform, free accident insurance. Pwede ni silang mga matay dito. Unya 3-year diploma program sa civil engineering technology, 3-year diploma program mechanical engineering technology, 3-year diploma program in agricultural and biosystems engineering technology with 12 resultants. Kana bang mga INSI ba? National certificate. 12 ang ihatag. Libre tanan. Daghan kuno kay dito mga minyo, mga gulang-gulang na kuntaka lang ninyo Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation. Tanawa lang ni sa atong screen ato man gipakita. Tuan ni siya dito sa Luyo dapit sa Gaisano, Balamban. Nganong ako magining special og announce kay daghan kog mga kaila nga ning graduate dinhi nga karon maayo na ang ilang kahimtang. Uban gani naka-abroad. Tungod ani kay why ika-afford? Kani ba programa manis atong gobyerno nga ni partner ang ato sa dinhing magtutukod nga si Brad Boy ug ang iyang pamilya. Ngano man para makakwarta at tingali usasad na panginabuhi sa nila. Pero ang ako nakita dinhi kanabitang ang nag-author aning maong balaod nga tagaag libre nga edukasyon ang mga kanang taong nanginahanglan aron ma-equip sila og makahimo sa ilang kaugalingong pag-uswag sa kinabuhi. Maoni ang mga tao nga naningkamot pagbuntog sa ilang sala sa kahakog
sa pagka-selfish o pagka-self-centered. Kanang kamautang mutanaw ba sa atong palibot, unsa kay ikatabang na kuani no? Ana. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, unsay akong ikatabang nimo. Sige. Ingna, I offer myself to you. Ana ba? Oy, mga buangon kay tayo, dihitag yun, mutabang. Kita'y magsigig pangayong tabang. Naamang kita'y ikatabang. Naagid, oy. Pras dinis ato karon ana, kining atong yuta nga nanagko ni daghan-daghan. Kay daghan kay mong nitabang dinhi. Yang kani sa mga tag-iya ning yuta dinhi, nang hatag pud sila higayon nga mapalit nato. Di sa nato utangon kay nagkinahanglan man pud na sila. Kining atong pagtinabangay, pagkadag nindutas resulta doon na pag umaabot nga dagko nga mga proyekto. Unya kung magtinabangay ta, makaingon kita, praise the Lord, hallelujah. Muna maliwat unta tani Juan nga magbubunyag, likaya nato nga maliwat ang Herodes nga nipatay og buotang tao tungod kay iyang gipanalipdan ang iyang sala. Patyo nato ang sala ug ato pagyong pakamatyan ang mga makasasala. Manindog ta.